Dugi kay maman usa ko rin ang gipang-ampo ko nga. Dugi kay maman ako igutom na kay ko. Dapapin ako. Sasagi ko. Hinuga. Di dali kong kumika ko. Oh, Ari, ready na mo painit ni Mother. Tawagin na lang ko to siya, kay mamainit mi. Ari, pagkalami ara ba sa among painit? Kape niya, biko, saging. Ya, parisad kape, sus kalami ani. Tawagon na ko si Mother. Tawagon na ko. Mother, dali na, kay ready na ang painit. Dali na diri. Unya, Mother, mga una ta kay lami na kayo kaon. Ampo sa kay. Oh, di magampo sa data no. Ano kaya wala magyapon mo man? Sige ako. Amin man kay kaon. Kaon na lang ko una ni oy. Wala gyapon. Kaon na lang ko una ni. Dugi kay maman usa ko rin ang gipang-ampo ko nga. Dugi kay maman ako igutom na kay ko. Dapapin ako na. Saging dito. Sasagin ko. Hinuga. Di dali kong kumika ko. Busugan ako. Ako lang mas biko. Ito na mas biko. Urut ng pidak ng biko. Yan pa iya. Pampa. Ito mo kayo. Kung kalamig sa biko sa saging. Uy. Sugay ko. Basugan na ako eh. Uy. Oo na lang naday. Wala ka mag-ampo? Nagampo mo kumadir pero gutom na magkaayo. Wala mo lang na nimuhot da. Nagampo mo kumadir galing kay imong ampo murag ugma pa man mahuman. Dahan. Yung kiki mahuman mo ni kaon na ako kay gutom gani ko. Yung sa mo pagkaon hapit naman na mahurot. Kay gutom gi kog maayo no lami kayo ang saging. lami jud kaayo madir. Wala man lang na nimuhot da. Lami jud kaayo dugay mo ko kay kamahuman ugma pa mahuman. Kanina lang dutay ko oy. Mayo gani kay gibinlan pati ka gamay. Yam, wala kay ampo-ampo diay, ka ora kagwa kay mo ampo. Nagampo na gani ko.